Imong pagupagwapa mo daw ka, kinsa may imong pagwapahan? Magbuhat naman hinuon ka, agwantahin eh. Mao naman eh, sa atong pagkita ra ba syong ha? Kabalo na ra ba ka nga hilig ko mangarte? Unsa? Magwanta ka. Agwantahin niya ako ang kinaiya. Magbuot. Imong pagupagwapa, murag ka ng hayan. Hoy, dagko na ta nagkita syong, ha? Dili ka buta nga nagkita ta. Kita ka sa kuha nga hilig ko mang lipstick. Gani ko ng pagwapo-gwapo nga gwapo ko. Magbuot naman hinuon ka. Syong timan ini akong istorya syong kana ra bang bana nga kanang silusan? Mao ra ba yunay na binuhatan sa tinuod nga pagkaistorya? Binuhatan gyapon. Wala magsulos-sulos man ka magpagwapa ko di pa ka ana inig uli nimo gikan sa trabaho gwapa kay mong asawa. Oh, di pa ka ana. Di mo ko ganahan ana, kay gusto na ko itong baho-baho kay layo pa manimaho na. Na, nya si pare di man ganahan ning ana syong. Pare, sakpan ko na imong pare. Oh, sakpan. Oh, mao na. Oh. Di ba ang ubang laki ganahan ang ilang asawa gwapa? Pero ikaw ambot lang. Unsa kang klase nga tawo ka syong? Murag natawo ka tong panahon ni Ma'am Purba. Naunsa man ka pagpuyog kintulimbo ay. Pero di man nimo ka ignorantehan unsa? Ganahan ko atong magkagidlay ka kay di na matawag og giti kung di baho. Ah, Ganahan, ana. di ganahan, di ko baho-baho. Ano, unsa naman ka oy? Ibog ko man nimo, bahala ka pud di na ah. Basta ka magpagwapa ko kasi lus ba nimo. Ala ka diha. Balo kang nakay natay pagka Ilocano, ganahan ta ng baho-baho. Dagko naman ta nagkita, di ka magbuot sa kuha, agwantahi ko oy.